May buto. May ngoto bro Eugene. Si Bro Eugene sa, si Bro Eugene sa. Nakay pangutana aning isan mo kauban nga mura mag-itom. Oh, Oh, nani sa CR bro. Murag Nani sa CR. Akong pangutana ba ingon ani? Kani bang pagyukbo-yukbo og mga butang balaan ba brad? Trabaho ba ni siyawa brad o trabaho ni Ginoo? pagyukbo og mga butang. Kaning Usa nga butang bro? kaning pagyukbo sa mga butang balaan, pagtagatag example ha. Kanyo, bago na kong nadawat gikan sa piron. Ah. Kaning pagtarod pag binirit ani brad. Trabaho ba siyawa ni o dili? Nabatay mabasa na bro sa Bible? Kasi wala ko mga tanang nabay mabasa. Trabaho ba ni siyawa o dili? Mao gani mangita sa kong verse ana nga Wala ko mga tanang ni mog nabatay verse. Ang simple Dili, ba? ana ko. Ay, Kaning pag binirit trabaho ba ni siyawa pa? Taga-taga lain sampol. Kaning pagtahod ani brad, trabaho ba siyawa ni o trabaho sa mga anak Ginoo? nasulat ba bro, nasulat ba na sa Bible? Wala ko mga Nasulat tanang ba na sa suwat Bible? ba? Ako Wala ko wala mga na ko tanang suwat ba? trabaho na sa yawa. Okay. Base sa Biblia, kinsa ang yawa nga mitahod sa mga butang balaan? Ang kinsa ang yawa? Si Lucifer ba nang yawa? Wala ko mga tanang si Lucifer ba yawa? Naun- Matod mo nga, trabaho siyawa ang mutahod sa mga butang balaan. Matod mo ha, dili matod sa Biblia. Pangutana, Biblia man kaya itong basihan. Base sa Biblia, kinsang mga katawhan sa yawa nga nagdaig sa butang balaan. Bro, unsa nga butang ang pasabot nimo nga balaan? Klaruhan imong Mga ribulto ba? Mga ribulto. Kitagahan na kaya tiyag asa sa lagi ulo. sa asa lagi sa Bible? Asa lagi sa Bible nga kana nga butang balaan? Kay matod nimo, trabaho sa yawa ang magrespeto sa mga butang balaan. Karon ang pangutana, diin bahina sa Biblia mabasa nga ang mga yawa nagtahod sa mga butang balaan. Sama ni San Miguel Arcangel, San Vicente Ferrer, larawan ni Santa Maria, larawan ni Jesucristo. Diin sita sa Biblia na. Bro Eugene, klarohon ako ang kuan na, klarohon ako ang unsa ni. Aningon nimo asa mabasa? Karon asa mabasa nga kanang imong bato nga gigunit-gunitan diha. Asa man na mabasa sa Biblia? Wa ko Kanang mga giya tanong ibiniri. mabasa ba ng bato. Ang ako Gumagamot bang ba? clarification, di ba, gasupak-supak man ka nga ang mga butang balaan, Supak dili lagi ko na kay ibiniro. wala sa Biblia. Lang. Di ba, gasupak-supak ka nga ang mga butang balaan, dili pwede Lagi mo Bro ibiniro. Eugene kay wala sa Biblia. Supak ko kay wala sa Biblia. Kaya pangutana, kaya supak ka man diay. Trabaho ka na sa yawa ang pagbinirit ani mga butang balaan o dili. Iyon ka trabaho. Kaya pangutana, unsay sitas na to mabasa sa Biblia nga yawa mitahod sa butang balaan. Usa pa nag-imong pangutana? Bro Eugene, atong ipaklaro niya murag wa siya katuhog ba? Ni ana ka restoration, bro. Paminaw restoration. Paminaw sa isang sapaw para makatun ka ba? Kay kung sapaw ka di makatun. Unsa may makatunan nato anak nga wala man na sa Biblia nang inyong gipanudlo. Wa paminaw lagi matod pa nimo wa sa Biblia. Karon ang pangutana ni Brad Eugene Gapo, matanawa ni out na. O di ba ni out? Na. Mo na mga kigsunat. Di. Mo na mga O sige, kigsunat. sakyan ako siya. Sakyan ako siya. Kaya man ka na sa Biblia. Naaba sa Biblia mabasa nga sa likway mga butang balaan. Sige. Ni out bro, ni out. Atong ibalik accept. Wala. Ana mangguna kining pagtahod na to sa mga larawan na balaan buhat sa yawa o buhat sa taong Diyos nun. Ningon sa buhat sa yawa. Ningon sa buhat sa yawa. Karon pangutana. Kay Biblia may atong sandigan. Diing mabasa sa Biblia nga ang yawa mitahod sa mga butang balaan. Mo na punto. Mo na punto. Patubag niya Kaya sa sitas ane. O sa may sitas mabasa karon. Pero sige. Mo na Brad. Na gi-decline Brad. Mo bitaw ni ana ta Brad. Gi-decline niya, di na siya mosulod. Mo siya Nakaisip to. Mo siya dito bro sa punto bro ba. Mo siya kasabot sa punto. Salamat bro Eugene sa imong pagsulod bro Eugene.
Asa man ni mabasa Mana, sa bro, Biblia nga gibawal ni? O, mao na, Brad. Wa siya katubagan na, Brad. Mao pita atong pangutana nga kanang pagyukbo sa mga balaang butang. Buhat sa dautan o buhat sa maayo. Buhat nga maayo. Ingon siya, buhat nga dautan. Ningon man siya nga ay nay sa mosulod kinsa ni basig ko ani. Natakot ang yawa ni out. Nalaparuan ni San Miguel Arcangelo. Wala. Balik restoration movement. Balik, kini out magkakalit. Nara si restoration no, nara si restoration no. Mo ni. Gitumban. Gitumban siya. Bro, restoration, balik bro. Balik.